nga si Ibdi nga nag-seminar din sa Kanaga. So first time nga nagmisa ko din sa Kanaga tong pista sa Santo Niño ba? San Isidro. San Isidro unya ang mga bata mao'y daghan kaayo na sa suod. Unya naay mga panahon nga naay nihangyo na pwede bang maghatag o kanang seminar din niya ang CFD tungod kay nanamo po yung mga daghan nga nisuot nga mga lain nga sikta nga wa na maatiman ang pagsuong Katoliko. So karon kining gibuhat sa CFD pagpalalom ni sa ato ang pagtuo kay kita mga Katoliko bisan tuod gibunyagan ta pero di man automatic nakasabot na ta sa ato ang ituhuan nga murabao ka ng maanagin na siya, natugkat na yun na itong kamatuuran. Pero ang ato rin gihimo sa una, mga, kung ano rin, itong kanang hapyaw na kayo ba, nga pagsabot. Muna nga, ang uban, nga wakasabot, unya, kanang walihan na sa lain ng mga sikta, tugod kay lagi, dili kayo rutin ang ato ang pagtuo diha sa ato ang pagsabot. Mo mismo sa atong gituhuan, mauna nga, dali rin itong mga ibot. So, mabutaw na nga, kanang gitanom nga kanang liso dapat itanom jud sa maayo nga yuta no kay ug imo lang itanom diha sa mabaw dali ra kay makuha. So mao ni sa inyo karon nga siguro na taas na mo nahibaw-an sa atong pagtuong Katoliko. So mao ni siya ang gitawag nato og kanang kahibalo o talents sa gihatag sa Ginoo kay karong adlaw ang ebanghelyo mahitugon ban sa mga talento. Sa mga talento diin nga kining kahibalo usap pud ni sa mga talento. Ngadiin ato ning atimanon, dili nato pasagdan, no di ta mahadlok kay ang hinungdan nganong dili motubo ang ato ang pagtuo tungod kay kanunay tang mahadlok. No ilabi na bisan tuod nakahibaw ta pero di ta kamaumuas dang sa uban, mura og kanang motalaw ta. Mo na nga usahay di nato na mabarugan kining ato ang gituhoan. So mo ni nga ang challenge sa Ginoo karon no atol kaayo nga gihimo karon ang inyong graduation unya sa ebanghelyo sa sambingay mahitungod sa kanang talento. So mo ni inyong palambuon kay sa maabot ka panahon nga karon nakaseminar na mo ayon di pasagdi kay paninglan yung mos Ginoo. Ang Ginoo maningil na ninyo kung kanang halimbawa inyo nang pasagdan nga bisag na nay kahibaw nga tungod lagi sa atong kahadlok di nato patubuon. Ang Ginoo mo ingon na siya asa naman tong ginansya sa pagseminar niyo sa CFD. Di ba? Og inyo na pasagdan, di ba? Jo mo ginansya. So mo nang karon, manikamot mo nga naa jo ginansya. Sa maning ginansya nga kamo na puy mag-evangelize sa uban. Kamo na puy muhatag og kanang pagtulunan sa uban, magdasig nila nga kining atong gituhuan na sa ato ang pagtuong Katoliko dili ni ingon nga buhat-buhat lang na mugna-bugna lang sa huna-huna sa tao kung dili gibasi nato sa kamatuuran, gibasi nato kung unsa ang gihimo sa una sa mga naguna nato. So kita dinawat aning maong pagtuo kay mao man gitawag nato relihiyon nya. Makahibaw naman mo kay na medyo uban na ingon nga wa may relihiyon makaluwas, di ba? Pero mga igsoon, ang relihiyon dako kayo kalabutan sa atong kaluwasan. Mo na nga di ta mutuo sa uban nga wa may relihiyon makaluwas kay once nga nituo ka, that is religion. Mo na relihiyon nga ato ang gibarugan kining ato ang pagtuong Katoliko tungod kay matulpas sa ato ang mga CFD ang Ginoo nagtukod yung simbahan. Diba? Wa man jud ingon nga wa may simbahan. No, di man jud ingon nga maluwas ka pinaagi sa simbahan. Na mo may kasagaran ang giingon sa mga laing sikta kay gusto lagi pud nga madaapot tong mga Katoliko nga moingon pud sila nga parihas raman. Diba? Mao man ni kasagaran nga wa ta kahibaw ba di nato ma-identify murag very general pero there is a distinction sa atong gituhuan o sa ilang gituhuan kay kita nagtuo ta mahitungod sa ato ang tradisyon nya sila kay di man mutuo nya kahibaw ba ta ang tradisyon gikan na sa ato ang mga kanang mga katigulangan nga nagtuo nato naguna nato. So mao pud ni atong gisunod karon nya mao ni atong sabton kini atong gituhuan. So siguro naka nakatugkad na mo ani gamay pero ang inyong kahibaw di pagyod paigo. Mo na kasi sa ninyo kanuna yun mo nga magstudyo. No dili na ingon nga man akong seminar na ng CFD. Di na kinahanglan nga magseminar pa ko. So may isuon bisan tuon seminar na ta pabalik-balik siya
Pero mahinungdanon man na aron kay paghatag og kanang kalig-on diha sa ato ang gituhuan. Kay kana bitawong semento og di man di mo di na ni modukdukon kanang haluplaks ba. Og di na ni modukdukon di man mo mulig-on. Mo na nagdukdukon sa mo pag-ayo sa mga pagtulun-an aron balik-on mo diha sa inyong pagtuo. So mo na nga kamo bag-o na mong mga di mission na ano mo mission. So karong adlaw mao ni inyong komisyon. No, dili komisyon nga nangayo mo ko na kanang komisyon gipadaan na mo ba? Gipadaan na mo kay aron na kamo na puy mo sangyaw ngadto sa uban. Kay pamayuon yun is Ginoo ang inyuhang ginansya. So hinautunta nga magmalig-on mo diha sa inyong pagtuo. Unya bisan tuod og si Bro Mars na dili na kanunay mong anhi kay every Sunday ba Bro Mars? On every Sunday. So sunod nga Sunday dili na mo ka anhi. Alain na pong Sunday. Okay, so manay ang ato ang kwan karon gi sa ulog, no, hinautunta nga kining gabi una maoy maghatag kaninyo o kanabang kung na, na sana murang nahinay na galing yung pagtuo, balika to ninyong inyong mga ipang seminaran. Unya o karong gabi una nga mo gihatag sa Ginoo kanato aron kita mahimo gayod nga iyahang tinuod nga mga tinuan. So hinautunta nga ipadayo nato kung unsay atong gituhuan, dipinsahan nato ang atong pagtuo kay kita na may mga sundalo sa Ginoo. So mga sa ato pa gitawag tag mga soldiers of Christ. So na may mga soldiers of Christ pero ang ato alang dia si FD to defend the Catholic Church, no, to defend the Catholic faith. So mauni ang ato karon nga kanang paningkamutan. So kamo maghimo na pud mo dinhi og unsa may inyong himuon nga mga pagtulunan para sa mga kabataan kay karon ang gigamit sa mga laing sikta nga technique dili naman sila mo penetrate sa mga dagko na labi na og na seminar na sa mga CFD adto na sila mo penetrate sa mga bata nga gagmay pa nga dili pa makasabot. So kamo nay mo una-una nila para at least nanay matanom ninyo kahibaw ng mga bata mahitungod sa pagtuo nga atong gibarugan. So, dili na kutas on kay basi gigutom na mo, murag lain ang inyong pananaw. Sanos aka ni Mamas Father. Sige, tanaw-tanaw na sa kanang plato dito. Okay, sa gigutom kay lahat, happy na ba yung Alas City. So, mayong gabi o daghang salamat ka na itong tanan.